idol, nag-inon-on akong balo. Balo, in English, swordfish yata yan. Ayan. Inon-on sa iba. Sarap. Oh. Tapos yung sa mga anak ko mga idol, ulam namin ito sa kaming mag-asawa. Ayan. Sa amin yan na ulam. Sa mga bata idol, caldireta ang manok. Pakita ko sa inyo mga idol. Madilim. Ayan po mga idol. Caldiretang manok. Na may carrots, patatas, and bell pepper. Lapot. Yan, ayos yun mga idol. Nakaluto na ako. Grabing init ito mga idol sa Bicol. Oh. May sisiw dyan mga idol, oh. Yan. Oh, narinig nyo? Minsan nahuhulog dito yan. Dito na mamatay. Yan na mga idol, share ko sa inyo. Baga ako nakaluto. Thank you for watching. Rangbang's channel po. Thank you. Wala lang sa mga idol. Bye!